Nga mong gisabutan, pamatud-an nga ang simbahang Romano Katoliko mao ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia ug referensya. Unya, aritas kasaysayan sa Pilipinas klaro man nga matud pas kasaysayan sa Pilipinas pahina 123 nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Klaro kayo nga base sa kasaysayan sa Pilipinas, na memorya naman lang ito nagbasa-basa dire, nga Katoliko gyud ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Unya usapas mga kriteria, mga suking tigpaminaw, nga basin mo ingon ning uban nga kriteria ang atong basihan niini. Naman sa kriteria sa ilang mismong nailogo nga 70 Adventist nga Biblia. Ato man sa ning gida. Nga matod pas kriteria nila dinhi sa last part sa ilang pamahayag nga ang iglesia usa ka lawas nga daghan ang membro. Di man ikapasari nga atong amigo aning ilaha kay pertir man gamayag membro ni. Mas daghan pag membro ang simbahang Katoliko kay bilyon naman ang atong sakop. So kita ra gyud pasado ani. Onya nya matod pa sa atong Ginoong Hesukristo nga panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Mao nang giingon San Marcos 15 onya sa San Marcos 16:15. Onya pag-abot des 16 ang mutuog magpabunyag maluwas man. So tibuok kalibutan man ipawali. San Mateo 28:19 lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himuha sila nga akong mga tinunan. So buti pasabot nga Katoliko gini simbahan na. Unya unsa man ning simbahang Katoliko kay kining atong amigo nadunggan ginako ni ilahang mga debator dito sa Cagayan nga ni claim da ini sila nga Katoliko pug kuno sila. Nya matod pas ilahang Alpha and Omega ang gisuwat sa ilahang founder nga si Ellen Goldwhite nga ang Katoliko sa factual index gyud ha nga ang Katoliko gipanguluhan og Santo Papa. So dinhi ka pasar ilaha kay wa man ni Santo Papa ilaha. Gawas kung magkasadbitar ni sila nga naa sila Santo Papa murag pasado. So tinaw nga naa gyud in terms of biblical basis naay mabasa si Kristo nagtukod. Inani biblically speaking nagtukod si Kristo og simbahan. San Mateo 16:18. As far as the Bible is concerned and as far as the history book is concerned, ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, one holy Catholic Apostolic Roman Church. O gani, giingon pa sa atong kasaysayan ng daigdig nga dipid mismo nga libro nga si Kristo naa sa sulod sa simbahang Katoliko o kining simbahan na mo ni gisugo ni Kristo og misyon alang sa tibuok kalibutan sa 179 nga pahina nga niining libros mga dipid. Mao na dita kasupak sa mga dipid kay nang eskwela baya puta. Pero kining kasaysayan mga suking tigpaminaw dili na mo ni pamugos ug mutuo ni silang Brother Campo Redondo. Kay bisan unsa ka kagiron sa iro mga suking tigpaminaw nagipulgas mo tapot. Mo nang dili gimik ka pamugos ug patuo ninyo niini. Nya kamo na lang mga naminaw niini ang mutimbang-timbang kung unsang simbahan ng gitukod sa atong Ginoong Hesukristo base sa mga dokumento ebidensya nga atong gihawiran. Kay tawag aning ni ang salamat Mr. Timer no. Kay kining mo claim ta anyone can claim the statement of the Bible man. Kitang tanan pwede ta maka-claim because we can do, she or he can do a private interpretation. Dali ra ning mo claim ta pero ang pagpamatuod ani lisod ang pagpamatuod. It is very easy to claim but it is hard to prove. Mao na nga dali ra ni mangutlo og sita sa Biblia pero lisod ang pagpamatuod niini. Mao na simbahang Katoliko base sa mga referensya nga katong gipangda dinhi karon. Niapay atong ubang mga libro nga wa pa nato pangda nga tungod sa kadaghan. Unya klaro kaayo nga si Kristo nagtukod og simbahan. Nya kini simbahan na gipamatud-an na nimaho gitas kasaysayan ang One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Gani giingon man sa atong gitawag nato Biblia kining niyang kasaysayan ang The New Book Knowledge Encyclopedia, The History of the Roman Catholic Church began in Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago.
O kini simbahana, mao ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So tin-aw kay tanan na naman tay oras na to is 1 minute and 43 seconds may nabili na to ani. O nya naghinaota nga kining atong amigo makahatag ni siya karon sa iyang pagsupak kay sumas atong nahibaw-an ang yawa ra may magsusupak, no? Gani daghan tang mga debate nga natan-aw siguro ani niya usatos iyang tawag ani ni ang gipamatud-an niya sa iyang pagka-afirmatibo nga ang Romano Katoliko kaliwat kuno sa Yawa. So mura ni buhat nilag supak-supak ug ining timaha karon sila kay negatibo man mura gini ilang buhat og supak-supak sa simbahang Katoliko. Unya kung nanghinaota nga niini pagsupak ni Brother Campo Redondo atong tinahod ug pinangga nga buutan nga sakop sa Seventh Adventist nga makahatag ni ebidensya og dili si Kristo nagtukod ani simbahana kinsa man di ay nga taong nagtukod gawas ni Hesukristo. Kinahanglan na siya'y mahatag kung Biblia o wala sa Biblia, hatagan niya ang gitawag na tog, ihatag niya ang mga referensya, mga suking tigpaminaw. Unya, napokus naman itong oras, gani, giingon pa silahang mga pamplito dire, nga ang Katoliko, maong matuod nga simbahan. Ilahan magasin ni sa Seventh-day Adventist, di sila kasupak ni ini. Muna nga kining atong kaatbang, kinahanglan maghatag sa ebidensya. Wa naman tay igong oras, dagan kay salamat og mayong udto kanatong tanan. Okay, mayong udto nimo Brad Gapo. So nahumana ang takna. Sakto gyud alas 11:16. Okay. Nahumana gyud ang takna nga mo upos na ang oras. So ano tay igong pamation pa gikan sa affirmative nga si Brad Gapo. So niata sa punto Bradjo sa pangutana, oras sa pangutana 10 minutos. Okay. Atong paminahon ang unang pangutana ni Brad Campo Redondo. Andam na ba ka Brad Campo Redondo? Okay, andam na moderator. Okay. Ako ihatag nimo ang insaktong oras o ang oras mubagting dayon pagsugod sa imuhang tingog magkadungog bi. Okay, mayong udto kanaton tanan mga higalang magkaigsunan labi na sa atong makabanan sa buhat, Brother Cesar Miano nga kanunay gyud uban-uban asan debate. Nya atong amigo nga sa Trimedia, Brother Gonzaga. GB Gonzaga, no? Salamat kayo og sa atong kauban sa buhat dinhi, Brother Aleto Dragon. Ug sa kong katbang, Brother Eugene Gapo. Mayong udto nimo na, bro. Mayong udto pod. Ang imong tema, pamatod-an nimo nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo, sakto sayop. Sakto, Brad. Base sa ebidensya nga ako gipabarog og naa sa Biblia, mabasa ang atong sukaranan saan Mateo 16:18. As far as the Bible is concerned, nagtukod ang atong Ginoong Hesukristo og simbahan. And as far as the history book is concerned, one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Okay, sunod pangutana, bro. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo, mao ba ni ang Babylonia, mao o dili kategorikal? Objection, Mr. Moderator. Objection, sige. Wa man ta magtimag unsa ning simbahan na Babylonia banig dili. Counter objection, Mr. Moderator. Nag-object pa ko. Sige. Ang akong objection wa mi magtima kung unsa ning simbahan na Babylonia banig dili. Ang atong gihisgutan klaro, Church and Founder. Daghan makikag libro diha, ipagawas na og si Kristo nagtukod kinsa man. Counter objection, Mr. Moderator. Ako counter. Counter objection. At tima magod, Mr. Moderator, pamatod-an ni Mr. Gapo nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ang ako bang pangutana, kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo, mao ba ni ang Babylonia, mao o dili kategorikal? Sulod sa tima. Okay. Counter ko. Counter. Isa lang. Sige. Mo counter ko ha. Clarification lang. Ang atong tema magod, Church and Founder. Categorical, Mr. Moderator. Objection. Kadalang. Ang atong tema, Church and Founder, wata magisgot og unsay description ni ini kung Babylonia ba ni o Pilipinas ba ni unsa ni nasuda. Wa na tay labot diha.
So ang atong tema, Church and Founder, daghan magaglibro ipaggawas na og di si Kristo. Clarification, Okay, Mr. clarification. Moderator. Sige. Ang Okay, last ako, lang ni, ha? Last sa lang Biblia, itong magod clarification Mr. na to. Moderator, ang Babylonia, girefer sa iglesia. Muna mangutana ko, kabalo ba ni siya? Mangutana ko, niya, kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo? O, tuloy, Brother Kenneth, kaya ano kabalo? Tuluan, Brother Kenneth, oh. Kini akong pangutana. Sige, pangutana. Kini akong pangutana. Sige, pangutana. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo? Tawag mo ba ni ang Babylonia mao o dili kategorikal? Tubaga. Di ko mo tubag ana, Mr. Moderator, kay wala na sa tema. Listen. Sige, sige. Dili ka mo to. Ay sa kuan. Ay sa ato pa istoryahon sa ato. Okay. Lang ato sa istoryahon ng ato ang second moderator kung saan kaya kung dili na matagag ato bag sa insakto atong ilisan ng pangutana. Okay, hinoon wala man sa atong role nga pugson gyud. Hindi. Kini siya sakay magid unta ni siya kon ako lay pasulti sakay unta. Pero hindi clear na magud siya nga di siya motubag. Okay. Oh, so ilisan na lang siguro pangutana. Okay. Ilisan ang pangutana Okay. Mr. Campurdondo. Okay, Ilisan ang dili mo tubag. Sunod pangutana. Matod pa sa imong gigamit sa pagpamahayag gigamit nimo ang Mateo 16:18 pro gapo. Ang imong tema sumala man sa mabasa sa Biblia ang diferensya. Kinsa may gasulti sa Mateo 16:18 nga pagkatukurod tong iglesia? Si Kristo gagubang tao. Okay, ang nagtug-an ana si Kristo gid mismo, ang gipamulongan ana si San Pedro. Mao na nga kanang simbahan na di man si Ellen G. White ang gipamulongan, si San Pedro man simbahang Katoliko na ug mao ni ang simbahan nga akong gipamatudan base sa referensya og Biblia. Next question. Okay, sunod pangutana. Matod nimo mao Katoliko gyud. Okay, niyang follow-up. Mabasa ba nimo sa Mateo 16:18 nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo? Mabasa dili. Okay. Ong moingon siya og kining gitawag na tug verbatim, dili mabasa. Pero as far as the history book is concerned, one Holy Catholic Apostolic Roman Church ang nakabutang sa kasaysayan. Kinahanglan mohatag kag dokumento nga og dili si Kristo ay nagtukod kinsa man nga tao gawas ni Kristo. Laing pangutana. Okay, sunod pangutana imo nang giangkon nga dili day mabasa sa Mateo 16:18 nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Onya dito ra mabasa sa kasaysayan. Ang akong pangutana nimo, bot ba nimo sabton nga ang inyong doktrina di mabasa sa Biblia at oras kasaysayan? Sakto sayop. Okay, objection. What ang magisgot tirig doktrina, kaya this is not all about church and the doctrine. This is all about church and founder. Counter objection. O, mo niya ato, siya kadali lang. Sige, sige. O, mo niya atong topic minute karon, lang, 1 church minute. and founder man. So, ayaw hisgot ng doktrina. Kay magunsam ning doktrina nagnaas Biblia, dili gitukod sa Ginoo. O, ganara, akong concern. Oh, kanara. Okay, sunod. Sige, wala na. Okay, sunod pangutana. Dapa. Unsa man na magay-counter? Ay, nakoy counter. Oh, unsa may Akong counter? counter ba? Iyan namang kong giangkon nga dili mabasa sa Mateo 16:18. Nadungog sa mga bagang tao, no, sa atong mga Facebook live. Muna i-follow up ko, kini bang ba mabasa sa Mateo 16:18? Dito ra man mabasa sa kasaysayan. Bot ba ipasabot nga ang Roman Catholic Church dito ra mabasa sa kasaysayan dili mabasa sa Biblia? Okay. Okay. Ana. Muna akong counter. Nindot niya pangutana. Buot bang ipasabot niya nga diri ras mabasa sa kasaysayan. Mabasa gyapon sa kasaysayan pero kung ipamugos gud niya nga naa sa Biblia, wa man magisgot ang atong Ginoong Hesukristo nga verbatim diana sa atong gigamit nga bersyon sa Biblia. Pero lain nga bersyon sa Biblia na atay mabasa. Pero di lang nako na ipamugos. Oh, di lang ako na ipamugos. Kay mo Okay. lagi sa ginaingon ako, nga bisag unsa ka kagiron sa iro nagyupulgas mo tapot na. Unsa gini? Okay, sunod pangutana. Matod ni mo Mr. Gapo, imo man gyud gibuhian sa imong baba nga naay mabasa sa laing bersyon. Ang akong pangutana, na ba kay ikapakita garon nga dokumento Biblia nga mabasa Mateo 16:18 nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo kay ingon man ka nga naay mabasa sa live version. Ang atong Ipakita ko, no? ang atong mabasa wala na kumadadin ang confraternity nga version sa Biblia. Onya naamata dire atong nasa atong mga kamot mabasa klaro kay tanan, and I will see you today that you are Peter, upon this rock I will build my Holy Catholic Apostolic Roman Church, and the gates of hell shall not prevail against it. Biblia man So nangita Okay, siya mabasa, naagyapon tayo mabasa. Oh.
Okay, salamat kayo, Okay. Mr. Gapo. Okay na na. Sunod na kong pangutana na mangkoy confraternity version dire oh. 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 Okay. Oh. Sige. Nako ha. Sige. Atong Leon, sunod pangutana nako. Nasa kong kamot ang confraternity version Mateo 16:18. Matod nimo mabasa ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ay, tinahon ko Mao ni Isa. Kadyot isa, baraw. Okay. Di kana bang ato ipaklaro ang edisyon sa ilang confraternity. Okay. Oh, Ipaklaro na to. Okay, okay. Kisa pa'y author sa ilang mga confraternity. Palop ko. Ah. Pwede ba nato maklaro kinsay kapila ng edisyon? Kinsay author. Kinsay author? Kanaman ko'y confraternity Okay, version okay. oh. Ah. Na ako'y ako adre. Okay, kadyot lang. Sulti ko no, Mr. Gapo, ikaw ba kung pangutana? Kinsay imprimatur. Okay. Okay. Ihatag ni Mr. Gapo, Mr. Kenneth, wakay labot. Ihatag niya. Kiyatag mo na ko. Oh, ayaw kanya. Bro, kadalong bro. Ayaw. Oh. Sayo nagapil-apil Wala niya. ni siya labot sa ato ang duha bro. Igor siya ni assist na ko bro. Okay, kay So, usahay mo tudlo bugod sa imo ha, mo na nga murag mulaban gisunod kini. Sige. Sige. The New Testament of our Lord and Savior Jesus Christ, translated from the Latin Vulgate. A revision of the Challoner Rhymes version edited by the Catholic scholar under the patronage of the Episcopal Committee of the Confraternity of Christian Doctrine. O niya. Imprimatur Mr. Gapo, baliog ko. Imprimatur ni adini si asar man ni imprimatur si Most Reverend Thomas H. McLaughlin, Bishop of Patterson. Okay. Ang imuha daw. Next Okay, question, next sunod pangutana. Sige. Sige. Napugoy confraternity version Mr. Gapo. Oy Mr. Kenneth, ay sa apil buhat og tema bro. Kaya atong dibatihan wa kay alabot. Ay sa bro, ay ayaw Di ba kay apil mo gud siya? Ay wala. Oh. Ayaw kapil-apil. Wala labot bro. Mo na akong follow up. bro. Mr. Gapo. Sige. Namo kay confraternity version oh. Oh. Dire sa Mateo 16:18, mao ni ang ato nga mabasa din ha. Okay, ako among katagan kay gayon. Okay. Ato sa tanawon ha, Mateo 16:18. Mao ni ang ato nga mabasa. And I say today thou apart Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Ang akong pangutana, Mr. Gapo, wa man lagi mabasa dinhi nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Amay nagtugan atog tinuod, ikaw o ako? Okay. Ang pangutana asa ko na nagtug-an na mog tinuod. Ako'y gatug-an og tinuod kay ako'y gibasa. Kanang imong gibasa lahi man tag edisyon ug angay nimong timan-an nga ang confraternity nga Biblia daghan nag edisyon. Kanang imo lahi man nag edisyon, so problema na nimog din na mabasa sa imuha. Kaya ako nabasa gyud. Okay, lain pangutana bro. Lain pangutana. Okay. Sunod pangutana, Mr. Gapo. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo laglagon dili? Kategorikal. Okay, dili na niya laglagon. Kay iyahaman ang simbahan. Kung malaglag magaling ang simbahan na, siguro inyo hana. Sunod pangutana, follow up. Follow up. Kung mabasa nako Romano Katoliko laglagon, pili na ka. Ay, bro, wala rin sa atong tawag aning ni ang Objection, wala rin sa Mr. Moderator, atong objection. kuwan aning ni ang Object sa ko. Nadre ato sa masahon na. Ato sa masahon ang topic ninyo. Pamatud-an nga ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia og referensya. Mo ni ang topic. Challenge question na ako. Ingon magod siya nga dili laglagon. Oh. Ang akong pangutan, ako mabasa nako Romano Katoliko laglagon. Okay, Sa Biblia, pildi na ba siya? Okay. Dawaton ako na kung mabasa nimo sa bersikulo kapitulo o mabasa pod nimo ni anang referensya nga imong gigamit. Kay ganina imo mo kung gipangutanag na bay mabasa ang kapitulo bersikulo sa Biblia. Niingon ko di ba verbatim wa. So nangita kay mabasa so kinahanglan ipagawas na des kapitulo bersikulo sa Biblia. Okay. Okay. Kung ingon taglaglagon ang inyo Follow up. isa ka dalam. Kung yung taglaglagon ang inyo mga simbahan Seventh Adventist giyod-yod mag-impierno noon sa man.
Brother Kenneth, relax lang bro. Relax lang. Buhat lang tima og kan. Sige, Okay, sunod pangutana. Di na to isugutan ng uban kay kanang uban. Pero dili ka mo yon sa pangutanan niya. Dili ka mo sugot nga kung basahon sa Biblia. Dili. Okay, kadyan lang. Napo ko 1 minute. 1 minute lang ha, 1 minute lang. Isa lang ka pangutana. Oyon ka ba nga basahon ako Romano Katoliko laglagon? Basahon ako sa Biblia. Oyon ka supak. Kategorikal. Dili ko muuyon anak. Kaya nga naman, ang imong basahon, kabalo ko, putnot. Nya ka ng putnot, inyo ra po nang gipamutol-mutol. O wa, pag yun na ninyo, tarongag sabot, ang grammatically ni anak. Para na ko na nag-iingon nimo nga, ang Katoliko kaliwat sa bitin. Yawa nimo gigamit ang klaro. Nya, og sitas sa Biblia, nga na yun na ipamugos, nga wa magali, imo magaling giuyonan nga, ni pakpa pa magigagani lang, nga day mabasa. Nya karon imo na po ipabasa. Asa mo gitino din, mabasa o di mabasa? No, Okay, sunod pangutana. lang, lisod nga Isa pangutana. lang, 48, 47 na lang. Sige, isa ka pangutana. Musulod pa. Okay, sunod Okay. pangutana. Sunod pangutana, Mr. Gapo. Kung mabasa nako nga wala magtukod ang Ginog Romano Katoliko, pildi na ka. Ikaduha rin. Di gyapon ko mudawat anak. Di ko mudawat anak. Kaya nga naman, wa mag-mention ang mga referensya nga kasaysayan og lig-on nga mga dokumento nga ang atong Ginoong Hesukristo wa magtukod og Romano Katoliko. Wala. Ganina ra kasi pangutana na ko amang kay gisadmitar nga tawag kisang tawanog Sunod ni pangutana. Hesukristo. Okay, ayaw na. Wanay gayon. Wanay oras. Naputol na. Unsa to day? Last na to siya last. Okay. Daghang salamat ha. Nauman na kita alas 11:30 ta. Nauman no? Okay. Atong ihatag ang insaktong oras sa panahon sa negative. Okay. 10 minutos sa tema nga naguluhan at nga atong babasahon ang topic ang ilang giduso dinhi pamatud-an nga ang sing Romano Katoliko, ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo sumala sa Biblia og sa standard nga referensya. So kining takla atong ihatab sa negative side alang sa pagpamatuod, alang sa pagnigar nining orasa. Alas 11:30. Alas 11:30 tadyo no? Nahuman? Okay, alas 11:30. Mahuman ta ni alas 11:40. Larga bro. Campo Redondo. Okay, daghang kay salamat tinahod nga moderator og sa akong kaatbang. Nagkatawa ko sa akong kaatbang isuon kay naglisod gid in taon. Duha ka challenge nako, daigid niya dawaton. Muna nga ang tema niya pamatud-an nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Wa gyud ko kadungo nga nagbasa sa Biblia. Yan tema ra ba sumala sa mabasa sa Biblia. Nilargo magkasaysayan. Naunsa ni ko kabigo ay. Nya karaang ako sang gipangutana. Kini bang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ba ni ang Babylonia? Di gid sa motubag igsuon. Nadungog gid ninyo mga karaang mga kaigsunan magkagalaan pertigin ang likay-likay muna nga ang akong katbang wa gyud sa kapabarog sa tema kay wa gyud man niya nabasa sa Biblia ning gamit sa Isaias 41:4 ato ko nung lilion be taraon na to nabay mabasa Mateo 16:18 gitukod ni Kristo ari sa ta sa Isaias 41:4 kay gamit man ni sa akong katbang Isaias 41 versikulo 4. O inyo man yung libro. Daghan pagita kayo ipangutana bro. Wala na may oras. Isaias 41:4. Kinsay naghimo niini, kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Ako ang Ginoo nga diha na sinugdan og ana usab sa katapusan. Wa may nabasa dinhi nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Naunsa man ning gamit-gamit og teksto nga wa may nabasa din nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Iyan na pong gigamit ang Mateo 16:18. Ilahagya pong libro akong gamiton. Abi man ako na akong kaatbang og kanaang perting lig-una ang pagpamatuod. Wa man de kabarog. Dibanggitan da ba ning debatidor? Mateo 16:18. Mao man gigamit sa akong kaatbang o ilang libro itong basahon.
Bosa, sultihan ko ikaw si Pedro, gibabaw nining bato, tukuron kong akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gid makabuntog din eh. Wa may nabasa Romano Katoliko, gitukod ni Kristo? Wa gyud. Gani, ang ako nga kaatbang, ning gamit og confraternity version, nya naaman ko'y confraternity, matod pa niya, managlahi og version. Nya akong gilili din sa confraternity version, wa gyud ko kabasa nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Mateo 16:18. Atong subli og basa, confraternity version. Ingon din and I say today, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Wala man. Wagi, Roman Catholic Church din gitukod ni Kristo. Naon sa Pres Mr. Gapo nga hatag mga teksto di man din ni mao. Mabasa sa iyang confraternity niya, sa kuha dili mabasa. Confraternity version Ako ni giatang-atang ni Mr. Gapo, gigamit gid niya. Pero makasusubo lang kay di man mabasa diri sa kuha. Di gid mabasa, sa iya mabasa. Mo na nga ang akong katbang gigamit siya kasaysayan. Naas kong makamot karon ang kasaysayan ng daigdig. Ingon din sa page 128. Ingon pa siya din ang simbahang Eastern Orthodox na pangalawa sa pinakamalaking sangay ng Kristyanismo. Ito rin ang pinakamatandang sangay. Mas matanda pa simbahang Romano Katoliko. Ang simbahang Orthodox ang nagpakilala ng Kristyanismo sa Russia, Greece, Silangang Europe, Balkan, Hilagang Afrika, Asia, Minor at ibang pang lugar. Napamagaliuna dahil ninyo Orthodox. Kisa may tinuod nyo ni Mr. Gapo. Pastilan. Muna nga, gyud siya'y mabasa igsoon nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Ako siyang gi-challenge kung mabasa nako nga wala magtukod ang Ginog Romano Katoliko, pili na. Di gyud mo dawat. Duha ka challenge igsoon ni gala. Ako gipaabot ni Mr. Gapo. Mabasa ba nimo? Ako siyang giingnan kung mabasa nako Romano Katoliko laglagon. Pirtigid niyang kisi-kisi. Di gid siya motubag igsoon. Challenge kaduha. Kay kuning kubit pa sa challenge, wala man ang debate. Maulig labaso si Mr. Gapo nga wagi ka barog stima. Mao na nga pakyas ang akong kaatbang igsuon. Dapat ibog giusab Mr. Gapo ang tema. Pamatud-an na lang uta nimo ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa kasaysayan. Apil-apil bagi mo Biblia. Wa ba di mabasa sa Biblia? Mao na nga pakyas ka Mr. Gapo. Ninggamit pagid siyag Mateo 28. Ato kunong lilion be? Mateo 28 versikulo 18 to 20. Tanawon ko natong nabay Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Atong lilion yung mga bersikulo yang gihatag. Ingon din 19, tungod din sa inyong pagpanglakaw, himuang akong matinunan ang tanang katawan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o Espiritu Santo. 20, og tudloy sila sa pagtumas tanan nga gisugo ko kaninyo. O ginomdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tanaw, wa gyud ko kadungog ni Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Perti ka klaro, pakyas gyud igsoon ang mga tekstong gigamit. Wa gyud mabasa. Ning dagan o kasaysayan igsoon, ning gamit siya sa The New Book of Knowledge. Ako na abante niya sa rebuttal. Iwas-was ko na niya tanan ang kasaysayan ng gigamit. Muna nga, ang akong kaatbang, klaro nga wa gyud kabarog sa tema nga iyang gipamatud-an. Nga naman, matud pa niya Romano Katoliko gitukod ni Kristo, wa gyud magtukod ang Ginog Romano Katoliko. Mga teksto nga yang gipanggamit akong gipangsubay di gyud mao igsuon. Di gyud mao.
wa gyud siya ka sa tawag aning kabarog sa tima. Ning abot sa Marcos 16:15 ngadto 16. Nagkanayon sa inyong pagpanglakaw, isang o maing balita, 16 ang muto magpabautismo maluwas. Wala may Roman Catholic Church na gitukod ni Kristo. Pastilan. Mapay maglanat tagputot anay. Wa magyud ka barog ang tima. Mudas magalit tag debate, kana sakto tag kana ang dokumento. Wa man tay Biblia basahon ning lasmag matalagog kasaysayan dapat usbon ang tema pamatud-an nimo nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa kasaysayan. Ana unta ang tema di kay apil-apilon pang Biblia nga wagay hatag kapitulo bersikulo. Duha ka salis akong gipabot. Wa gyud. Confraternity version gigamit nako gibasa wa gyud Romano Katoliko. Perte ka klaro magkaigsunan. Muna nga akong kaatbang pakyas gyud mga igsuon. Tungod kay wa gyud siya kabarog sa tima nga iyahang gi pamatud-an. Matod pa sa ilang basahon. The Convert Catechism, page 27. Mauni ang atong mabasa. Page 27 ha. The only church of the present day which can prove her claim to be the divine church established by Jesus Christ is the Catholic Church. Claim reday Mr. Gapo. Angkon-angkon ba? Naunsan naman di ay ni oy. Usaon naman nato ni nga wa magin nabasa kapitulo bersikulo nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Pastilan mga igala magkaigsunan. Muna nga pakyas ang akong kaatbang. Ang teksto nga yang gipanghatag igsuon wa gi mabasa Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Muna klaro igsuon. Muna nga kung mangutan na karon ang akong kaatbang kung unsa mangutana siya kung dili si Kristo ang nagtukod sa Romano Katoliko, makahatag ka ba? Mamanay pangutanang gapo karon. Oh. Na ako na affirmative ba na Mr. Gapo? Imo na ipangutana. Unang talaga daan. Mapay magkambyo tanay. Amo na nga pakyas yan. Ang akong gatbang wa gyud say nahatag kapitulo bersikulo ni angko na biya sa mga higala makaigsunan. Sa Mateo 16:18 niingon na biya sa nga walay mabasa katuara sa kasaysayan. Oh, mo man ay ang gisulti sa to pa ang Roman Catholic Church di na mabasa sa Biblia tuara sa kasaysayan. Pero nagamit siya og confraternity version, mabasa daw. Gibasa niya, di mo pud mabasa sa kuha. Kung mabasa pa lang sa kuha, kana murag okay kayo, pero wa man pakyas igsoon mga higala. Muna nga ang akong katbang Mr. Gapo wa gyud kabarog sa tema igsoon. Pakyas kita sa mga bagang duot sa mga tao sa live nga wa gyud igsoon kabarog kay wa say gihatag kapitulo bersikulo nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Salamat. Okay. Daghang salamat Campo Redondo no sa maong pagnigar sa maong sa affirmative side. Okay. Unsay sunod ani Brad Cesar? Pangutana ta. Pangutana. Ang affirmative ngadto sa negative. Okay. 10 minutos Brad Jo. Okay. Okay, larga. Andamo sa nato si Brother Jojo. Okay. Tingog niya. Okay. Okay, larga na Jo. Okay, larga na. Larga na ba ka Brad Gapo alang sa pangutanan ni Brad Campo Redondo? Okay, kaloy sa Ginoo, larga na. Okay, ready na ka Brad Campo Redondo? Okay na, Mr. Moderator. Okay. Unang pangutana, alas 11:41 ta. 10 minutos Brad Jo ha. Mahumanta alas 11:51. Larga. Sige. So, unang pangutana, matod nimo wala jud ko kadungog
na ay nagbasa sa Biblia. Wala siya kadungog nga nagbasa kuno tas Biblia nga Roman Catholic Church. Niining confraternity version nga akong gihawiran sa may nadungog nimo. I will build my one Holy Catholic Apostolic Church o I will build my Seventh Adventist Church. Okay, tubag. Tubag. Okay, tubag. Mo ni akong tubag, Mr. Gapo. Dihara na mabasa sa imuhang libro. Moderator, objection. Nga anong di man mabasa sa kuha? Dapat 1 minute. Objection. 1 minute sa. Sige. Objection sa ang akong objection ba unsa may nadungog niya kung mauta nagdiha ra ba asara ko taman unsay nadungog nimo One Holy Catholic Apostolic Roman Church ang akong nabasa kay matod ba niya kuno tay nabasa or Seventh Adventist General Conference. Okay, tubag. Diha lagi sa mong version mabasa. Pero dre sa akong confraternity version dili man mabasa dre. Objection. Kung basa diha, kung mabasa diri sa kuha, kana mutuo ko pero sa imo ha, subayonon pa na Mr. Gapo. Sa mo na itubag niya kasi unday mong Tingnan ko na kaganiha. Ako mo objection. Napako 1 minute. Unsay nadungog niya sa akong gibasa kay ingon jud niya ganina nga wala mo ko kadungog nagbasa sa Biblia. O kani otron na lang nako. Kay ingon man niya wa jud kadungog nagbasa sa Biblia. Kani akong gibasa nga One Holy Catholic Apostolic Roman Church, Biblia o comics? Biblia ba? Okay, tubag. Niyan tubag. Imo nang giangkon Mr. Gapo gawa ka kabasa sa Biblia. Imo na nang giangkon ganiha. Objection. Dapat ko 1 minute. Object pa ko. Sige. Angon man siya nga wa ko kadungog nagbasag Biblia. Kani akong gibasa Biblia o notebook? Okay, tubag. Wa ko kadungog nga nagbasa. Ay, kadyot sa. Patubaga sa ako. Usaw man hindi ko patubagon. Kadyot sa. Unsa man Ito ng atong second assistant moderator. Kay lisod ni. Sige. So ang akong suggestion nga patubagon sa namanggoy. Saan na to pagkuhan? Humanagon naka-object o magsigil na tag-object ani way tubag-tubag di ta mo human. So patiwason sa siya sa iyang tubag. Sige. Unsa imong Ang akong pangutana kay ingon mo niya wa jud ko kadungog nagbasa last ni halas last na ni ang pangutana. Kung as tinuod akong gibasa Biblia o notebook? Biblia ug notebook. Okay, tubag. Diha lagi sa mong bersyon. Biblia na, tubag. Diha lagi sa mong bersyon. Pero nganong dili man mabasa sa kuang confraternity version Gapo. Nga naamay ako Andre Mateo 16:18, di man mabasa. Romano Katoliko Gituko ni Kristo. Unya imo na pong giangkon ganiha nga walay mabasa. Kay oras kasaysayan. Launsi. Sumala nimo ingon ka Biblia. Pag ingon nimo wa ko kadungog nga nagbasag Biblia, nya mato di mo Biblia day ang kuno nimong bakak to imong giingon wa ka kadungog nagbasag Biblia. Okay, niyan tubag. Nakadungog lagi ko sa imong bersyon. Sa imo rana. Pero dre ngano di man mabasa? Unya giangkon pud nimo ganiha nga dili mabasa ang Roman Catholic Church sa Biblia kay oras kasaysayan mo na kung tubag. Okay, tubag. Sige. Laing pangutana. Dinhi sa Isaias 41:4, kinsay naghimo niini ug kinsay nagbuot sa dagan sa kasaysayan? Ako ang Ginoo diha sa sinugdanan nga nausab sa katapusan. Kay mato din ang Dios man day nagbuot sa dagan sa kasaysayan. So pako nimo ning kasaysayan o imo ning dawaton? Tubag. Dili ko musupak sa nabasa sa Biblia, supak ko nimo. Objection, moderator. Wala na mo Unsa man yang ako tubag. tubag, dili man ta patubagon. Dili galit ko musupak sa nabasa, supak ko nimo. Otson sa nato kausa lang. Imo bang gisalot diha? Dali lang. Sige. Ingon ang Biblia nga ang Dios nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Karon, supako nimo ning kasaysayan imong dawaton. Okay. Dili ko musupak sa nabasa Mr. Gapo. Supak ko nimo kay ang ano unsa man di man ta katubag ani di ay. Wala ko mangutanag supak ba sa akong nabasa dire. Counter objection, Mr. Moderator. Ang simple lang. Supako nimo ning kasaysayan imong dawaton. Okay, tubag. Supak ko sa kasaysayan nga imong gigamit. Ngano man. Imo magi gibot-bot tagbutang ang Isaias 41:4 nga wa may labot side diha. Dili man na kasaysayan sa world history. Kasaysayan as Biblia, Mr. Gapo. Muna supak ko sa imong kasaysayan nga kay dili mabasa sa Biblia nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Muna kung tubag. Age.
Kaningon man ang Isayas 41:4 nga ang Dios may nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Kaya akong gibasa kasaysayan comics. Okay, tubag, dili lagi ko mo uyon, ana. Ako mo tanag ni uyon bagani. Kani akong gibasa kasaysayan ni comics. Kasaysayan lagi na nga dili mabasa sa Biblia. Dili mabasa sa Biblia niya. Ang ko na be kaganiha nga dili mabasa kan Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Di ara na mabasa. Pero sa Biblia dili mabasa. Roman Catholic Church Mister Gapo. Sunod pangutana. Base aning inyong pamplito nga matud pa oo Katoliko ang matuod nga simbahan. Kini mo'y usa ka nga matuoran nga walay masinabuton nga ang Protestante bisan pa inunsan niya kamadasigon sa pagtuon sa Biblia nga makamatikod ni ini. Nga ang kamatuoran, ang Katoliko matuod yun nga simbahan. Dawato ni mo ni, sa likway ni mo ni mong pamplito. Dawaton ako, basta ako mo pasabot. Ako mo pasabot, pero ikaw sopa ko nimo oy, kay mo butang nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo, wa kay nabasa diha. Mo nang oyon ko, basta ako mo pasabot Mr. Gapo, gamo mo nang basahon, di man na inyo. Okay. Kay kun imo kajut lang, Katoliko nga pagsabot, Roman Catholic Church, pero kami maamo man ng libro, ako mo yung pasabot niya na manasupa ko nimo. Okay. Base ining pamplito ninyo nga akong gibasa, unsay nadungog nimo, Katoliko o Sabadista? Okay, tubag. Niya akong tubag. Nakadungog lagi ko. Unsay Nga nadungog? Katoliko. Good. Nakadungog ko, pero ako mo pasabot, Mr. Gapo. Wa kay nabasa diya nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Okay. Uyon ko anang libro ha, kamo man na. Basta ako'y mo pasabot. Supa ko sa imong pagsabot. Okay. Kay Katoliko man na diya, nya mato din sa inyong Alpha and Omega nga ang Katoliko gipanguluhag Santo Papa. Muoyon ka ba nga ang simbahang Katoliko na Santo Papa? Okay, tubag. Dili man na Roman Catholic Church. No. Dili man na Romano Katoliko. Oh, dili na Romano Katoliko. Ang tema na to, Romano Katoliko. Amo lagi. Oh. Okay. Gusto basa Romano Katoliko. Lain- Dili lain- na Romano Katoliko. lain Murag di ko pangutana. mo yun. Sopa ko. Kaning Katoliko nga gipanguluhan og Santo Papa og di ni Romano kinsa man ni? Okay, tubag. Katoliko gali Mr. Gapo, universal. Dili man na Romano Katoliko. Manasupa ko. Objection. Kaning Katoliko nga giingon sa inyong Alpha and Omega nga gipanguluhan og Santo Papa og di ni Romano Katoliko kinsa ni nga naay Santo Papa gawas sa simbahang Katoliko. Okay, tubag. Niya ang tubag. Ang amo nga libro nga imong gigamit nga matud pa nimo diya Katoliko nga gipanguluhan og Santo Papa. Dili gyud ko mauyon ana. Nga naman. Dili man na Romano Katoliko. Amo man ang libro, kami pasabot ana. Objection, Okay. wala ko mangutanag ni uyon ba siya? Objection. Last ka objection. Sige. Last ha. Sige, Kay... Rodrigo. Unsang simbahan na og dili Romano Katoliko nga naay Santo Papa? Okay, tubag. Ako na affirmative ani. Ang pangutana sayop. No, Nga no. naman. Sayop ang pangutana. Tiguba ko sa imong tema o niya karon ako na po'y pa mamatud-on nimo. Wag utro ta. Okay. Okay, lain pangutana. Okay. Sunod pangutana. Sayop ang pangutana. Kay imo mang gisupak nga simbahang Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, naa sa imuha ang burden of proof karon. Kung dili si Kristo nagtukod, kinsa mang tawhana? Kanus sa gitukod, asa tukoda. Okay. Sayop laging pangutana. Kay negatibo ko, Mr. Gapo. Naunsa naman Objection, Di na magkabalo objection, mangutana. Objection. Negatibo Ang ko. pangutana, Imuha na negatibo number siya. ng problema mo. Sa kajut siya. Kajut lang. Negatibo siya. Sa iyang pagsupak-supak, kung ginigar man niya, kinsa mang tawhana? Daghan magkisag libro day pagawas na. Okay. Dagham ko kag libro. Okay, Ipagawa, tubag. sige na. Tubag. Ang pangutana lagi sayop. Pero kung gusto siya, ako'y mo pamatuod, magbuhat ni kutog tema. Mo nang sayop ang pangutana. Kaya negatibo magko. Naman yung burden pag pamatuod. Okay, kajut lang ha. Ato pa istoryahon ang akong assistant moderator. Mga parang mahusay ni. Okay, salamat no, tinawag nga moderator. So ang ako lang ikaistorya ni dinha manggod sa ilang topiko, Roman Catholic. So ang burden of proof na agad sa kini ang affirmative. So ang negative, that is negative. Unsay meaning og negative? Tigsupak. So gawas lang kon mag-utro silang tema nga siya na po'y affirmative. So salamat kayo. Atong kung di gid sila makasabot, atong pailisang pangutana. Isa lang gini, Brad. Kay, naman tayo nagkasinabot na Okay, kay pila na oras, moderator? Pali oras. Opat. Opat pa. Okay, laing pangutana. Okay. Ang pangutana. Dini sa New Webster Dictionary, nag-ingon man,
nga Catholic Church, original nga Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Ang nadungog nimo unsa man, member of the Roman Catholic Church o member of the Seventh Adventist Church? Okay, tubag. Mao na ang akong tubag, Brad Mr. Gapo. Ang atong tema, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Okay. Mao man imong tema, nya ang imong gibasa. Objection. Tubag ka sa tao sa utang pagkuha ni. Objection sa kay murag wa man na mao. Sige, Ang sige. ako kung pangutana unsa may nadungog niya, member of the Roman Catholic Church o dili member of the Roman Catholic Church? Roman Okay, tubag. Church. Oh. Nakadungog lagi ko nga member of Catholic of Church, matod pa nimo. Pero ang atong tema lagi, Mr. Gapo, Roman Catholic Church founded by Jesus Christ man, mo man itong tema, abot maganang member. Okay, ato sa basahon na, kadyot lang, ato sa basahon ning kuan aning topic Gitukod ni Kristo. Okay. Tema. Pamatud-an ko nga ang Roman Catholic Church Gitukod. mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Sumala sa Biblia o sa standard nga referensya. Member man yung pangutana. Okay. Wala sa tema. Mao ni ang topic, Brad Gapo. Larga, Okay. Brad Gapo. Sunod pangutana niya Sunod. sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 16 ani ni ang the New Testament nga protestante nga Biblia. Nga matod pa sa Biblia, and beside the Jews I have chosen people among the Gentiles, then I must call and gathered to me Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Unsay nadungog nimo, Catholic Church o Seventh Adventist? Okay, tubag. Dili lagi na Romano Katoliko. Ako mangutana kung saan Niabot na po kagtapukon. Niabot na magtipagtapukon. Objection. Sige, unsay object nimo? Ni asa akong gibasa unsa may nadungog niya. Catholic Church o Seventh-day Adventist? Okay. May tinuod ani. Okay, tubag, Mr. Gapo. Nakadungog kong Catholic Church, pero dili Romano Katoliko. Wa mo ta magtipagtapukon. Okay. Romano Katoliko, gitukod ni Kristo atong topic. Nabot Okay. kong tapukon. Okay. Sige. Muna Sunod pangutana. Pangutana ni sa atong kasaysayan nga the Philippine Ionic Nation nag-ingon man the history of the Roman Catholic Church began in Rome in Jerusalem atong basahon dire nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang akong pangutana mao ni unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, founded ni Jesus Christ ang Roman Catholic Church o dili gitukod ni Kristo ang simbahang Katoliko? Okay, tubag. Ang niya akong tubag. Ang akong tubag, Mr. Gapo, nagbasa ka, tubag din ha. Tubag din ako, nagbasa ka og kasaysayan. Ang akong tubag mo ni, mabasa diha, pero dili mabasa sa Biblia. Mo na akong tubag. Muna ito bag. Matod mo, Napay 1 minute. Napay 1 minute. Oh, imo nang giangkon gani ha nga dili mabasa nga ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo, pero mabasa sa kasaysayan. Sa kasaysayan lang na. Okay. Sunod pangutana. Pangutana. sige, matod nimo sa kasaysayan ra dili mabasa sa Biblia. Kung mabasa ko sa Biblia, dawaton nimo nga bakak tong imong giingon nga di mabasa sa Biblia. Okay. Okay, niyan tubag. Kung mabasa nimo Romano Katoliko gitukod ni Kristo, basa sa Biblia nimo, basahon po na ko sa Biblia. Okay, pirmahan na ita. Okay, permanent ko na, bro. Basa sa imong Biblia, basahon po na ko Objection, sa Mr. Roman Moderator. debate. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay. Ipabasa niya siyang Biblia o man ta magtapik og usa ka version sa Biblia lang. Magali. Mo ganino. So, dawaton tanang version man. So kung nakoy nabasa sa kong version sa Biblia, obligado siyang modawatan eh. Kay Biblia man among sabot. Wa mi magtopic din og isa ka version lang sa Biblia nga kung mabasa na ko dire kinahanglan mabasa sad sa iya ha. Okay, pangutana. O si pangutana. Sa pangutana. O akong pangutana kay nabasa man sa kasaysayan nako nya matod nimo wa sa Biblia. Kung mabasa nako sa Biblia nga Romano Katoliko gitukod ni Kristo, dawaton ba niya nga namakak siya siyang pag-ingon nga di mabasa sa Biblia? Dili gyud ko modawat, Mr. Gapo. Ngano man, nang angko na ka nga walay mabasa nga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Ingon din niyo, matod pa din niyo. Mateo 16:18. Tubag ni ha. Tubag. Sige. Tubag. Paspasil lang gamay, bro. Kaya Okay. wala tayo igong panahon. Pila na may oras? Matod pa din niyo, wala magtukod ang Ginoo
sayang iglesia diya sa kakristanuhan nga inimo sa nisimang ng simbang Romano Katoliko. Tawa oh. Okay. Walang magtukod ang Ginoo Romano Katoliko nya nanan noon. Okay. Pag-sure diya oy. Mag-sure ko na diha, oy. Sige. Sunod pangutana. So, isa, last. Amigo. Isa lang pangutana. Wala na. Wala na oras. Wala na mapas. Okay, wala na oras. Naman na gyud. So, niya na ta karon Brad Cesar, niya na ta karon sa conclusion sa affirmative. Affirmative sa conclusion sa affirmative. Sige. Sige, larga. Alas 12 city ta, Brad Gapo, mahumanta alas 12:17. Larga, Brad Gapo. Okay, tak na 7 minutos man makalabay alas 12 kaudtohon. Salamat Mr. Moderator. Ang atong pagpabarog ni ini atong kaatbang sige sa ingon nga napakyas kuno ta. Pero sige sa uyon-uyon nga Katoliko lagi na Romano ako nadungog. Pero ang tinuod ani siya ra ginapakyas ani. Nga naman wa man siya kahatag og di si Kristo kinsa mga tawhana. Sama ra nang moingon ta ba nga og dili si Corazon Aquino mo'y unang babaeng presidente sa Pilipinas kinsa man di ay. So watay problema ana Katoliko ang gitukod ni Kristo nakaron kay naa may Trinity tang gituohan ng mga Katoliko. Amahan anak ug ang Espiritu Santo. Kung di dahil Kristo kinsa man aning duha. O nga ba na? So kung mo dinay gani ka, naa sa imuha ang burden of proof, isip magsusupak. Dili sa ingon nga negatibo ka, himuon kang afirmatibo. Kay panalitan karon ba? Sama aning mo pabarog ta nga ang simbahan, mo pabarog ka nga ang simbahan nga 70 Adventist Church gitukod ni Kristo. Og di si Kristo nagtukod kinsa man. Naaman tay mahatag. Nga gitukod ni Ellen G. White. Klaro man na kayo. Og uban sa tulo ka kauban ng mga kano. So kini siya kay way nahatag mo nang iyaha own interpretation bunga lang ni sa iyahang mga kaugalingong pangagpas. Mao na ang giingon sa Bible scholar nga kining ilahang pagtuon is accommodated sins. You know what is accommodated sins means? Ikaw naghimo sa imong doktrina, gi-impluwensya nimo ang Biblia. Wala ang Biblia mo ina-impluwensya sa imong doktrina. O kaning giingon niya nga simbahang Katoliko dili gitukod sa tong Ginoong Hesukristo, fiction ra na. O sa maning fiction, eksistado sa nahuna, pero dili sa reality. Kaya mo na akong giingon, nga, tanawa lang ko na ilang libro, gamit sa libro na mo, o gamit po tag libro nila. The Great Hope, gisulat man ginis ilang founder, sa pahina 52, matod pa, klaro kayong giingon diri sa ilang libro, the Roman Catholic Church was still to him the spouse of Christ. Spouse. Buti pa sabot, asawa sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kani kay gaklaim man ning atong kaatbang nga sila po'y gitukod, kabit ra gid mo ani. Ug nganong wa man gipatulpo ni. Di ba? So, unsa ang pagkaunsa nga dili gitukod sa atong Ginoong Hesukristo gihimo ang mga asawa diri sa ilang libro. Na kamo na namalansi ana mga suking tigpaminaw. Nga naa klaro kayo unya ang deklarasyon pagyud sa ilahang Biblia, kriteria sa simbahan nga gitukod ni Kristo na sa ilahang Biblia sa last part gid ani una ang iglesia mao ang pangasawunon ni Kristo. Na ni amas Biblia nga aw kanang ilang Biblia ba? Nya naa silang libro ang giasawa kay ang Katoliko Romano man. So bagsak ning ilaha. Ikaduha, ang iglesia universal. Buti pa sabot Katoliko, malukop sa tibuok kalibutan, galugos pag imuglukop diri sa pagadian. Unsaon na lang. Unya, matod pa ang Katoliko sa ilang pamplito, di man kamoy mapasabot ana brad, kay amo am na libro. Unya, wa niya gipasabot. Nga unsa na Katolikohang na diya. Nga base din sa ilang libro Alpha and Omega nga ang Katoliko gipanguluhan mag Santo Papa. Unya kinsa man simbahana og dili Roman Catholic Church ang gipanguluhag Santo Papa. Di pud siya makahatag. Sumuran na ni siya og kanay bitawng ingnon na lang ginato ni mga suking tigpaminaw. Tigmo agukoy ugma na lang kita mag-asoy ani. Mahog ra mo gini ugma niya. Ingon siya ng electronic naman taron. Gi-research niya nga si Dr. Sonia M. Saide usa ka Katoliko. Wa pa gid niya gi-mention unsa nga source niya gikuha sa Google. Pagka nga lang Google mao na. Kuya usa ni.
O nya ikatulo, ang iglesia kuno matod dinhi usa ka lawas nga daghan ang membro. Kamong mga naminaw, balansihan na lang na ninyo ron. O kinsang simbahan ng daghan kay membro ron. Kay kung moingon kag 70 Adventist, perti raman mong gamaya. Diris Pilipinas lang daan, mas daghan pa mang iglesyang Kristo ninyo, kay 3 million pa magid sila. Ang botog nakaabot manig 3 million silang nakukuhaan naman. Ya kani 70 Adventist pod, murag milyon raman siguro na sila kapin. Wagi katunga. Rinhi sa populasyon Pilipinas wa man ni maho. Unya sa tibuok kalibutan 22 milyones man siguro na sila. Correct me if I'm wrong. Nana silang website. O 22 million. Ibutan na to pakapinan na lang gyud. Wa pagud katunga sa membro. Ang ilang mga membro wa pagud katunga sa populasyon Pilipinas. Unya imagine nimo na digid ka pasar umao ni atong balansihon. Na kamo timbang-timbangan na lang gyud ninyo nagmaayo. Kay kaniha wa matay problema kamo mga naminaw diha, natural mo pabor gyud mo na ni Brad Camporedondo kay inyo ha maning manok. Oh, ha? Mo pabor puning ubang naminaw na turon nga Katoliko kay pabor ming gapo kay Katoliko man na. Pero ang essence ani ba, ang nakahatag og ebidensya ani ba? Normal man na mo pabor mo ni Camporedondo Brad no sa atong pinangga kay kauban man mo. So ang pangutana ani, insa man inyong paboran in terms of kamatuoran? Nakahatag ba nga atong amigo? Wa. Muna, klaro kayo nga itong ebidensya yang gisupak kakabubutos Ginoo. Kay matod pas Isaias 41:4, ang Dios mo'y may buot sa dagan sa kasaysayan sa kalibutan. Nya tanawa ang kaning nahitabo karon, gi-record man sa kasaysayan, iya ang gisupak-supak ang Ginoo ani. Asa ra man ang giingon ninyo? Nga nagtuo mo Ginoo, supakiro man kay mo Ginoo di. Tanawa. O mo na reality na ba? O niya sa kasaysayan, kisa may nagtukod ani Brad. Ingon siya, obispo may author anang ni ang imuhang New Book Knowledge Encyclopedia. Ang kaning New Book Knowledge Encyclopedia, naan na sila'y gitawag na tog editor. O niya, naapo na sila investigator. Kay, before na i-publish nila ni ini, gyagi pa nag-investigar. Alang-alang, magkamo may investigaran ana, nga dili man kamo sinuganan na Roman Catholic Church. Natural ang katungo, ang tagtungod na namang investigaran na. So kami ang mga Romano Katoliko. So, they found out, ilang nakita nga tinuod mo nang gi-appeal sa ilang kasaysayan. O kamo, na-appeal gituod mo sa kasaysayan. Niining New Book Knowledge Encyclopedia. Pero, nanimaho alam mo, sa pinaka-number 1 nga protestante nga simbahan. Nausa may giingon sa ilang The Great Hope din nga libro, nga ang protestante nga simbahan, mao ang pinakadakong kangit-ngit nga simbahan. Disgrasya gid mo ni ini ron. Munang asa naman mo mudagan ani. Kung magisgot tagasaysayan ang simbahan ingon sa wa may nabasa sa Biblia, mao lagi ni kung giingon nga kung verbatim wala gid tay mabasa ana. Pero kung gikinahanglan ganyang ipabasa litra por litra naa tay mabasa. Pero mao lagi ni nga akong gibalik-balik nga bisan pag unsa ka kagiron sa iro nagipulgas mo tapot ana. So di mi ka pamugos ni mog patuo aning among encyclopedia dokumento nga gidala dire. Mao nang kini sila wala ni trabaho nga supak-supak nga wa kasupak. Unsa man ni? No? Kung musupak ganita kinahanglan naa gid tay mga ebidensya ingon pa niya nga kinahanglan magdag dokumento. Ingon pag gid siya ganina nga ni ay libro kasaysayan gud gauna ang Orthodox. Asa to pa di ay mas una ang Orthodox ngano wa ka nagpasakop sa Orthodox nga mas unam din ang Orthodox. Nya base pa sa ilang Alpha and Omega, ang Orthodox natural na nga nag-una kay sakop pa man ang simbahang Katoliko. Oh, only split lang na sila. Pero kanang iyang gibasa, sakop pa na sa simbahang Katoliko, wa pa naka-split. Base sa kasaysayan ha. Nya naa diri sa ilahang gitawag Alpha and Omega nga ang Orthodox Church a part of the Roman Catholic Church na. Sa ilahang Alpha and Omega ha. So sakop gyapon. So in terms of nag-una, kumaon na atong basyan nga nag-una man lagi ni Brad. O nganong wa ka nagpasako pa ng gauna, nganong naa magkaaning maguwang pastanduay. Amo na diha. O tan-aw na to ang balanse ba, magtuon ganita og kining gitawag na tog simbahan. Naagid tay timailhan ani. Kinsay nagtukod, asa gitukod. Unya kanus ang tuiga gitukod ug asa na dapit na to babasa nga mga dokumento. Kinahanglan number 1 ang magtutukod ana. Kay mag-unsa man ning gimemorya nimong Biblia gikating-kating pa ng litra gisulod sa inyong utok diha. Unya ang kanang inyong simbahan di na gitukod sa Ginoo kay gitukod ra ginagkano, awa gitay wa pulos na niya.
Bisan pag moingon mo Brad, ang Biblia among gisunod ang doktrina. Dafa kag gitukod ragin mo Amerikano, pirated ragin mo. So ang pinaka-importante mo bitaning church and founder ang among gidebatehan, dili church and the doctrine. It doesn't mean miingon ka diya nga wa man nagtuman mog doktrina, Brad. Wa manaan yung doktrina na mas kasaysayan, wa mas Biblia. 2 minutos na lang bro gapo. Mr. Timer, salamat kayo. Onya, wa man ta magisgot ninig doktrina. Kay ang simbahan wala magtudlo ang atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan mubasa kita og Biblia ang atong basahon, kinahanglan og was Biblia, di kita mutuo. Wa man nagtudlo ang atong Ginoong Hesukristo nga Biblia hay lang kita ha. Wa ra ba gabilin ang atong Ginoong Hesukristo og Biblia sa iyang simbahan. Kundili ang iyang gibilin, authorization gihatag ni San Pedro. O wa pag ginapaduplicating gihatag ni Ellen Goldwhite para mag-apil-apil mo ni niya. Unya nga nung authorization man na, kaya nasayod ang atong Ginoong Hesukristo nga sa dagan sa iyang simbahan, daghan ang mga development ni. Munang naa sa simbahan ang development, ang paghatag authorize. Nya sila kung may authorization diha ra gini mga palpak ron. Munang miingon ta nga og dili dahil si Presidente Duterte ang kanang hinungdan ning war on drug kinsa maray inana bang datinga ba? Hatag kag ebidensya di kami di man ako'y affirmatibo, Brad. Negatibang ka, sumuhatag kag dokumento diha. Muuyon ka ba nga kini libro nga akong gida nga si Torteliano mo'y nagtukod sa Katoliko murag mamaon na siguro na hapit. Makasupak na juga. Pero wa kay mahatag nga ebidensya muna kung giingon on interpretation delikado gitas laglag sa impierno ani. Okay.